So, hello mga higala, Bodor Israel for today's video. So, mag-voice over lang ko kay di ko ka-istorya kay kuan. Giubok ko not feeling well. So, i-open na nato no ang akong gi-order from TikTok shop. Syempre, diri sa akong TikTok shop kay para magka-income food ko. So, mo ni ang trending perfume karon mga higala. Inner perfume, private perfume. So, humot jud daw kuno kayo ni pero di sa nako simhoton kay nagbara ang sipon sa kong ilong, charot lang. So, mo ni siya ang trending perfume karon mga higala. So, ang flavor ani flavor gyud cherry blossom. So, ana lang sa di lang sa nato siya simhoton kay di gyapon ko kasimhot no, basta humot jud daw kayo ni ang cherry blossom mga higala. Mo kani ang akong gi-order nga scent flavor, charot lang. Then next natong i-open mga higala is kaning unsay tawag ani, basta trending gyapon ni siya no sa TikTok shop, ang waist trainer belt. So mao ni siya no, nga ato daw ni suoton kay para magka-shape, magka-porma ang atong body. Bisag walay body, no, sa manananggal, charot lang. So, atong i-try, no, mga higala. So, ang size di ay ani is medium. So, siyempre, ito kita sa hugot-hugot, kay para mo hugot, lamig ng ginang hugot, charot lang. So, atong i-try, mga higala, no, kung sakto, bagay sa atong body. Siya na all na i-body. So, murag hugot-hugot dun siya. So, muluag lang ni siya kadugayan. Anak mong ginahugot, pero meron muluag lang dayon. So, ato siyang itaod, mga higala, para mailhan nato kung nindot bagid siya no, barato ragid kaayo ni siya. So sakto ragid kaayo sa ako ang medium size no, sakto ra siya kahugot-hugot kay muluag naman ni siya kadugayan. So dito sa ta sa hugot kay lami magitong hugot lagi. So ana lang mga higala, ayan nagka shape na ang akong body bisan na nay shape daan. So charot lang.